Sa mga babae diha nga sagig hilak kay gibinuangan sa ilang uyab kay nanay lain. Adto ako diri sa balay kay manimalusta. Jeep ka ba? Kay ako ang pasahirong sige gukod-gukod sa imuha. Unya ikaw kung mapuno na, mamiya na lang ka. Laina ni mo wamang kamalo di matuhibang ka sa Sa mga lalaki diha, nganong dili man mo ganahan og tambok? Di pa mo ana, undanon, lami dumug-dumugon, lisod pa jud hotdon. Ayaw pili ang taong masinabtanon. Didto ka sa taong bisag di kasabot sa imuha pero di ka biyaan niya. Maayo pa ang kuryente, kay kung mawala, mubalik ra. Pero ikaw, mura po kag bumbilya. Wa pa gani katilaw kuryente, napundir na. Laina ni mo wamang kamalo di matuhibang ka sa kidning duha. Laina ni mo wamang kamalo hangtod karon ako nagpaabot. Kanang kusog kay ka mo I love you sa iyaha. Pero niya I love you to siya sa imong barkada. Anong tanan intaw na nagahulat nangandoy nga kitang duha makita pa di man di mo pasangga. Oy, temsa. Unya nag-scroll tudlo na koy tutorial. Unya nag-scroll unya na kadali ra ni. Kana bitawng mag-selfie mo nga maklaro gyud kay mong now. Anaon nimo ang cellphone oh. Anaon nimo pagplastar ang cellphone para klaro gyud kayo ba. Klaro gyud kay nga wa kag higugma niya. Mas maayong maghulat ra ka kaysa pugso nimo siya. Kay basig masakitan ra ka. Og mahurot ra nimo ang Red Horse nga tinda si imong mama. Siluso ka kay di ka gusto mawala siya sa imuha. Kabalo ba ka sa imong gibuhat nga sa iha perting lisura? Kung naay message siyang cellphone, masuko ka, magduda dayon ka bisag iyang barkada.
ug bag-o siyang ligo unya na siya lakaw, magduda dayon ka. Ibutang sa lugar ang imong pagkasilusan. Kay siya mura nag-iro nga sa liog imong higtan. Ayaw kog ingnag di ka magmahay sa katapusan. Nga kanang imong mga duda ug pasangil sa imong kasilusan, buhaton na niya. Kaya wa na siya kasabot sa imong patakaran. Unsay akong buhaton nga mubalik pa ang akong gugma sa imong dughan. Buhaton na ako ang tanan aron mo sali ka sa buhay. Nabala ka kakaron kay wala kay uyab. Kay tambo ka ug itom ka. Karong panahon na dili na naangay ikabala ka. Kaya ang mga tambok ron pwede na papayaton. Ang mga itom pwede na papution. Ang mga walay uyab pwede na sila patulugon. Lumtag mani oh. Mani ikaw ka? Mani, lami kayo. Mani, maniguang na lang ka, wala pa kayo uyab. Sa mga babae diha nga sigig hilak kay gibinuangan sa ilang uyab kay nanay lain. Adto ako diri sa balay kay manimalos ta.